Padayon nga miubos ang kaso sa coronavirus disease COVID-19 sa lalawigan sa Misamis Occidental. Sa report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office IPHO Misamis Occidental, moabot na lang sa 5 kaaktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Sa 14 ka lungsod ug 3 ka syudad nga naglangkob sa Misamis Occidental, 11 ka mga lungsod ang zero COVID case ug 2 ka syudad mao ang Tanggob ug Oroquieta City. Sa kinatibuk-an ang Misamis Occidental nakatala og 11,116 ka mga kaso sa COVID-19 sugad magsugod ang pandemya. Din adunay moabot sa 583 ang nakabsan sa kinabuhi ug adunay 10,528 ang total number of recoveries. Sa mga namatay tungod sa complication sa COVID-19, 91% nini ang walay bakuna samtang 9% nini ang bakunado. Bisan pa man miubos ang aktibong kaso sa COVID-19, padayon gihapon nga giawhag sa mga health official sa Misamis Occidental ang katawhan nga magpabakuna og dili mo kumpiyansa pinagi sa pagsunod gihapon sa health protocols. Nasayran nga unom ka mga LGU sa Misamis Occidental ang gipailalom sa Alert Level 1 base sa IATF resolution. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.